mga dol. So natay ablihan. Kaya kini order gini na ako kay importante kani mga dol, labi na sa naay mga naay mga 4 wheels diha. Magamit ninyo ni mga dol. So ato nang ablihan mga dol. So start ag abli dire. Saan eh? So dirita nag-abli kay sa gawa silingan na mo saba kayong sounds mabulos ay ta copyrighted na pod. So mas mayong dire kay sa pa ni pasensya na mga dol, natumba akong kamera. Natumba akong kamera. Okay na siya. Ganit juga ini sa mga na 4 wheels. Abuta ko ninyo kaya para makita nyo nyo. Grabe nakapapilit sa supplier ano yun. So makita na ako. Marag makita na nato mga dol. Pagahi ba? Uy, saan ba ni? Nasa isudlanan. Nasa isudlanan. Tara. So muna say sulod, so fire stop. So mura siya fire extinguisher, di ba? So gamit kayo ni mga dol, kailangan nga naata ni ini siya. So kuha ni siya kabuok, upat ni siya kabuok kini. So gi-order na mo ni sa Shopee. Ini pating gamitaan ni taon. Upat ni siya, magamit ni siya, gamit kay ni sa mga naay bisag sa balay lang, magamit ni siya just in case lang ni siya, in kaso kini fire store stop. Fire stop. So upat ni siya kabuok, ikuan na mo na. So gamit kay mga dol sa mga na 4 wheels diha, gamit kay ni. So mao lang na, mao na to. Babay na.